Gilagsa ang uling adlaw sa voter registration sa Davao City kagahapon. Kasagaran sa mga buot magparehistro, mga batanon nga gikan pa sa langyong lugar. Ani report ni John D. Esteban. Gidagsa sa mga buot magparehistro ang wahing adlaw sa voters registration alang sa barangay and Sangguniang Kabataan Elections o BSKE karong Disyembre gawas sa opisina sa COMELEC sa Magsaysay Park sa Davao City niadtong Domingo, Agosto 10. Kadaghanan sa mga nilinya, mga batanon, sama sa 17 anyos nga si Eliza, kinsa sayo nilinya gawas sa COMELEC office sa wa pa nagsugod ang registration. Buot matud pa niya nga mubutar og leader sa mga kabatanunan sa ilang barangay sa Lizada. Para po makapili jud kung kinsa jud ang para sa SK po ba or kanang ano jud na pwede maging leader jud para sa ano po. Mibiyahe sab gikan pa Marilog proper ang grupo ni Lawrence aron muapas sa uwahing adlaw sa registration human nakabakante sa oras. Para sa ako, ma'am, kanang makatabang mi sa among barangay, ma'am. Ang voters registration nagsugod niadtong Agosto 1 ug natapos niadtong Domingo, Agosto 10. Gawas sa COMELEC offices sa Davao City, nagpahigayon sab sila sa ilahang registration sa mga mall. Daan ang giingon sa COMELEC 11 nga ilahang ginalantaw nga 1% sa sobra 3 million total registered voters sa Davao Region ang ihap sa first-time voter registrants. Samtang daan ang giingon ni President Ferdinand Marcos Jr. nga iyahang pirmahan ang balaodnon nga nagkanayong i-postpone ang 2025 BSKE sa Nobyembre sa sunod tuig. Sukwahi kini sa sulti ni COMELEC Chair George Garcia nga ipa-lapse into law sa August 14. Kini aron makatutok matud pa ang gobyerno sa 11ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao parliamentary elections karong October 13. Kauban si Bebot Cajes sa kamera. John D. Esteban. 1 Mindanao.